classes sukad 2019 hangtod sa kasamtangan. Ang Doctor Office usab gidumala sa mosunod nga direktor, Dr. Emily Damag niadtong 2014 to 2015, Dr. Maria Estela Nidalia niadtong 2015 to 2019, Dr. Agnes Riñon niadtong 2019 to 2020, Dr. Nakita ba nimo ang mga possible questions gisend sa imuha ni I thank you. 2023 hangtod sa kasamtangan. Og sumilabay nga napulot ka tuig, ang Extension Office gidumala nila Dr. Emmanuel Bacazar ni atong 2011 to 2019, Dr. Estrella Desilio ni atong 2019 to 2023, Dr. Raquel Salingay sukad 2023 hangtod sa kasamtangan. 10th RDE Week Celebration! Atangi ang mga personahe nga nakahatag og dakong kontribusyon sa RDE dinhi sa CMU karong April 21 to 25, 2025 sa University Convention Center. Live na inyong mabati ang mga nagunang balita kabahin sa RDE Week ning si Bihang DXMU FM 88.9 ug sa official Facebook page ni nga DXMU FM 88.9 MHZ. 10th RDE Week Celebration! Niabot na ba si tita? Agoy ginukuha na nilak na. Niabot na si tita. RDE Week 2025 ang RDE Week sa katinuig na tingko na ipaluluhan sa buhatan sa Central Mindanao University Research Development and Extension RDE. Kung asa imong masudong ang mga kalihukan sa RDE CMU. Ang paghatag og bilis sa mga nagkalain-laing produkto sa research, extension ug non-card sama na lang sa manok, adlay, kamote o uban pang mga alternatibo nga pagkaon. Kahigayon na nasab kini aron mapakita ug makabaligya sa mga produkto o serbisyo o teknolohiya ang mga yanong miyembro sa komunidad o kaha mga partner industries sa universidad. Ug tungod niini, higayon usab kini sa mga mag-uuma. Unsa gid imong nickname? Blair or John? Blair. Nice kayo na po ko'y cousin na John Blair. John Blair. Gibaliktad lang yung name. Ano ko na ka-amazing ilang name mo baliktad ra. Week 2025 alang sa CMU, kamote, adlay, manok o underutilized crops. Ug tungod kay ikanapulo ka tuig naman karon sa Alam mo, kasabulugan sa gusto ko ani ani anak para na pag si Wolverine sa imong buhok nak. Iyan na pag ipangkuha sa imong buhok. Dunay mga nagkalain-laing booth exhibits, Sige, anak na lang pabunggahan ikaw sa na. mga estudyante, quiz bowl, trash show ug pet show, mga Basta lagi ka na. contest ug paghatag og pasidungog sa mga katambayayong nga mag-uuma, ahensya ug industry Naman may sa na diri ang itong RDE. Ha? Itong RDE sa 2024. Nakakuan mo? University Convention Center, Pero wala ni na- sa hindi wala. CMU Libot kami ni campus sa Sir. Busuan niini. Dinhi lang Pag 1 year na po to, DXMU parang FM 88.9 April. Oo, April lang to. Development Radio. Mga April 15 to last time, 15 to onwards. Nasayod ka ba? Kami nag-cover sa- 10th RDE sa RDE Week katong sa mga reels. Ay, very good. Hala, as in, sugakuan ka. Document, murga document mo. Yes, Ay, very good. I-upload na sa DXMU nga Nga page. Ay, very good. Nagpunting sa pagkaplag ug bagong mga For solusyon 5 days. sa mga problema pinaagi sa pagtan-aw sa umaabot, Talaga nice. pagplano ug maayo ug pag-uswag sa mga inobasyon. Ay, ginukuan na. Dili man. Okay na ikaw. You're friends with Tito. Mag-bless ikaw man dito ka. Problema sa Bless ikaw dito para friends.